Kapin 600 ka mga kababayen-an partisipante sa Provincial Women's Summit. Former Dipolog City Mayor EVELYN TANG-UY, MAOY PINASIDUNGGANG MAMUMULONG. Dawato nato si Michelle Bala, Montediramos sa dugang detalye. Kapin sa 600 ka mga kababayen-an gikan sa 25 ka lungsod ug duha ka dakbayan sa Dipolog dapitan sa Provincial Zamboanga del Norte ang misalmot karon sa Provincial Women's Summit dinhi sa dakbayan sa Dipolog uban sa tema Wana laban sa pandemya kaya. Kapin 600 ka kababayen-an gikan sa 25 ka lungsod ug duha ka dakbayan sa Dipolog dapitan ang partisipante sa Provincial Women's Summit subay sa pagsaulog sa Women's Month ning bulan sa Marso nga nagdala sa tema Wana laban sa pandemya kaya. Kini gibigayon sulod sa Zamboanga del Norte Convention and Sports Center Marso 26 nga ipasugdahan sa Provincial Social Welfare and Development Office. Si former Dipolog City Mayor EVELYN isip mo ay pinasidunggang mamumulong ang nalipay nga nakita ang mga kababayen-an nga misanmot sa maong kalihukan. Dugang sa mensahe sa unang ginang sa probinsya, iyang gipasigarbo ngadto sa partisipante ang enhanced gasang bahandianon sa umahan o EGBO program sa kagamanang Provincial, usa ka livelihood program sa administrasyon ni Governor Roberto Uy nga gipatuman pinaagi sa Office of the Provincial Agriculturist. Gipaklaro ni former Mayor EVELYN nga ang maong programa nakatabang og dako sa katawhan sa probinsya sa giatubang nato karon nga pandemya. Kini pinaagis pagpananom og utanon, pagpamuhi og hayop nga sarang nakatabang sa kapanginubian sa mga kabus nga katawhan sa probinsya tud kay hingpit nang mikita ang mga mag-uman niini. Dugang pa ni former Mayor EVELYN nga ang kababayen-an maoy kugi mananom og mag-atiman niini. Gidasig niya ang mga kababayen-an nga mopahimulos sa maong programa. Nalipay kaayo ko na nakakita ninyong tanan karong adlaw ug ang akong tugma ug pagbati alang natong mga kababayen-an na puno sa kadasig. We are meaningfully gathered. I invite you and all the other fellow women. Ipakita nato atong lahi ng klase nga kusog ug patugi para niining nga katuyuan. We are not exclusive to vegetable farming. We can do livestock raising. We can develop the fisheries. We can innovate other agriculture-based livelihood. Ato pausab ni former Mayor EVELYN nga ang EGBO program wala lamang nagtutok sa pagpananom ug utanon kundi ana usab ang pagpamuhi og kahayupan, isda ug uban pang pang-agrikultura. Samtang sa mensahe usab ni Governor Roberto siya nagkanayon nga ning pagsaulog sa Women's Month gihatagan og gibugaton ang kalig-on og lahutay sa mga kababayen-an aron magpadayon sa pagpakigbisog taliwala sa igatubang karon sa pandemya sa tibuok kalibutan. Kulahan kay takarong adlaw kay ang atong mga women sa tibuok Zamboanga del Norte nakausa diri sa atong gym, no? Happy birthday, Women's Day! Ayaw yung nung kalimos Ginoo, ayaw kalimon, nagtuktok siya sa iyong kasing-kasing, apriya iyong kasing-kasing, masundla si Jesus Christ sa iyong kinabuhi para at dili yun mo maunsa. Tagaan mo niya eternal life. Ang pandemya nga atong gisagubang karon hadlok man sa atong panunduman apan kaya nato kining batukan og sumpuon dugang sa gobernador. Si Mayor Darrell Dexter sa iyang mensahe nagpasalamat sa mga partisipante sa ilang suporta alang sa maong kalihukan. Gipasalamatan usab ni Mayor Darrell ang iyang amahan nga si Governor Roberto sa pagpasayugda sa maong kalihukan alang sa mga kababayen-an. Gipaabot usab niya ang iyang pagpasalamat ngadto sa iyang inahan nga si kanhi Mayor EVELYN diin kini mo'y usab mi ayuda sa gobernador ning maong kalihukan isip usa ka multi-awarded official. Sa tanang viewers sa tibuok Zamboanga del Norte, una salamat lang po sa atong governor, no, sa pag-organize aning event karon to celebrate Women's Month. And also sa atong former mayor, si Mayor EVELYN siya ang nag-assist sa atong governor para aning event. Kay as you all know, dako kay role pod ang atong former city mayor sa paghatag o importansya sa mga kababainhan. Siya gay tabang nato, no? Since before pa daghan siyang mga programa gi-organize, no? Tabangan ng mga women diri sa Dipolog. I would like to thank, no, everyone for their support
for our partner NGOs, for our partner agencies, together dire sa event karon para mo hatag po og ilang mga katabang and information. Si all know, daghan na kayong mga empowered women dire sa Dipolog at sa Tibok Zamboanga del Norte. Kita ninyo, tabangan yun nato sila, no? Kaya dako po sila katabang dire sa atong probinsya. So, daghang salamat, more power kaninyong tanan. Dungan sa maong kalihukan, gihimo usab ang awarding of most functional barangay Vaudest sa dakbayan sa Dipolog diin ang midaog maong barangay Ulingan kinsa nakadawat sa 20,000 ka pesos nga cash og certificate nga gitunol mismo ni Mayor Darrell Uy, former Mayor EVELYN Uy, Governor Roberto Uy ug uban pa. Samtang first runner-up nakuha sa barangay Miputak kinsa nakadawat sa 10,000 ka pesos nga cash ug certificate. Kini gibsugdan sa Department of the Interior and Local Government kun DILG, pinaagi ni CLGOO Sherry Charlotta Machutes. Gihimo usab ang pagtuki sa nagkalaing topic sama sa IGBO program, pinaagi ni Provincial Agriculturist Mabel Bustalino, RA 11313 Safe Space Act and RA 9262 Anti-VAW, pinaagi ni Konsehal Jasmine Pinsoy Lagutin sa Dipolog. Women in Entrepreneurship, pinaagi ni Miss Miraluna Lopez, ang TESTA Provincial Director sa Zamboanga del Norte. Mitambong usab sa mong kalihukan sila si former Dipolog City Mayor o former 2nd District Congressman Roselier Matoy Barinaga, 1st District Board Member Patrick Chan o Salog Mayor Melody Tulin o uban pang opisyales. Gikan din sa Zamboanga del Norte Convention and Sports Center. Kini si Michelle Balamonte de Ramos sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatauran duyog sa Kalambuan. Katauhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ng atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katauhan makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo ron among may balaan ang inyong mga mulog opinyon sa nangapagi, mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rida ning atong pagamanan. Hangtod sa sindahigayon kini si Chris Apong nga magatod kaninyo sa tinuod nga mga balita para sa Znpnn ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.